Mao na imong makita kung ato ka sa Lubuk River sa Bohol, daghan kayong tao, daghang pagkaon, nindot ang view ug naay manganta. Pagkagabi na ako sa giandam daan ng motor, gilimpyuhan ako, dugay pa jud kay kuno katog kadlaw na. Pagmata nako wala na nako gamita ang karaan nga helmet, kinanam ko'y bagong helmet nga inutang. Karon naabot na mi diri sa terminal ug mao ni padung na may sakay sa Roro. Ang kanang Roro mo na nay mohatod ninyo padung sa barko. Unya nga amo ring nabayaran sa ticket kay tag 480 di ay. Mo na ni siya aircon down niya ang ingon sa babae mapiko-piko unya ang naay duha ka TV. So tingala kung unsa ang klase nga piko-piko mo na nga ako jud gisuwayan kung unsa ibot pasabot na mapiko-piko. Lingkod ko human akong ipapiko. Mao man daw ni piko-piko. Okay. Ang bayad ay sa ticket sa motor kay 1,500 ka pin apil na ang driver ana pero ako lang gi-upgrade ako nag-add lang kog 80 para ma-aircon ang ako ang lingkuranan. Nya nabalaka di ko kay dili mo higtan ang motor karon po kasuwayan ko okay ra ta kanang masakyanan. Nya noon daghan mo sa rin noon mi nga wala higti ang motor kuyawan ko kay basig patumba ba. Pagkatadto na ko sa babaw mao ni kita na ko na yung mga daghang truck na yung mga wing van. Ang truck ara nas tunga og kanay mga four wheels diri lang sa kilid left and right. Ana pa-backing na sila para iniabot sa Bohol diretso na abanti. Nya pagbiyahe na mo nakita ni na mo kaning ikatulong nga tulay nga padulong sa Cordova. While katanaw og TV na mahaw na lang pud mi may nalang gani kina sila baligya diri nga mga pagkaon. Mao pa ni among pamahaw karon may nalang ba kay masudlan ang tiyan. Medyo layo na ang Cebu nagpahangin-hangin na lang ko diri dapita. Nindot po ang ilahang CR diri. Nindot kay ihian kay limpyo man. Unya humot pa jud kaayong imbornal. Joke lang. Nagpahuy-pahuway na lang mi karon kay duol na gid kay mi sa Bohol ug makita na gyud nimo. Welcome Mandawi Foam. I mean Bohol day. Mandawi Foam no GMT Express naman eh. Mao man na siya ang Tubigon Port. Makita na nimo ang Mandawi Foam. I mean ang bukid sa Bohol sa Bukar Mandawi Foam ay. Mao na ni siya ron gitarong na barko ana diha mi moagi ana. Gitarong na para di mi mga tagak diha o nanay mga sakyanan diha na paabot sila mga tagtagsa nga pamilya. O kaming mga naay sakyanan ug motor gipauna na mi og naog para maandam na namo ang among motor ug among sakyanan. Mao na gyud ni ang Bohol limpyo kaayo, humot, walay basura. Nindot kay tanawan ng mga view, mao nang nakunahuna mi nga mohunong kay nindot ug lapad kayo akong naong. Bitaw para mangutana mi. Oh, dahil nagabutang to Chocolate Hills. Ano liko mo? Sige, salamat ta. Nakabantay ko nga flat ang ilong sa lalaki. I mean, flat ang ligid sa motor mo na kong gipahanginan kay delikado na kung maplatam ta diri. Ngilngig kayo ang mga tindiro diri sa Bohol kay manurig isda magabalhabal. Mo na karon naabot na mi diri sa may lubok nga simbahan kanang puwa ug atok. Ang akong motor diri ra pod nako gibutang unya ang kining ako ang helmet ako ara ning dalon kay nindot ning diri nato ni siya ibilin kay safe ba. Nya diri na po ka mopalit og ticket. Ang ticket ti ay kay tag 800 kada tawo. Anlikaon na siya o nanay mo katakanta sa imuhang tungod. Og karon mo na ni naglinya na sila, padung na sila maghukat sa pagkaon. Pero ako wala sa kay gi-enjoy pa na ang view pare ani o. Kanang kuan mo na po na mo puli sa mua kay kami padung na mi mobiyahe. Nya sila nga una ako diri ga-enjoy lang jud ko sa view og naminaw sa kanta nga nindot pa jud kay paminawon kay bugnaw iyang tingog. O karon mga na tanin ninyo, lami kay lang pagkaon diri local food ra gud pero daghan kay kapilian, daghan jud kayo na ipasaya, na ibami, na bula-bula, na ipakwan, na ay kanang nilatang kabaw, na ay cake, na ay kanang seafoods, na ay kanang crab, na ay sinubang bayot, ay baboy day, ug mao ni imong view. Di ba? Well, magkaon ka, nindot kay na way basura, limpyo kaayo. Green kay ang palibot, murag kanang balik sa karaang panahon bitaw. Na-maintain gid nilang kalimpyo nya makita nimo sa unahan ay gamay nga magtubod nya diri ni mga bata nga manayaw bahala guba nang ato putla sayaw gyapon ang mga lumad nga taga Bohol makitaan pud nimo nga magbangka alam moagi ra diri sa imong kilid padung na nimo balik karon og daghan pa kayo miglaaganan dinhi sa Bohol. Thank you kayo sa pagtan-aw sa moang mini vlog at angin ninyo ang part 2 hay kinabuhi.